Maayong gabi, maayong sayong kagabion kanaton tanan. Sayo-sayo ta karon mga higala, mientras tanto patay panihapon. Una-una ta ini karon og wali sa pulong sa Ginoo kay para nga mas maayo ning masayo-sayo ta karon no. Murag nakahigayon kita karon nga masayo ta. So, kumusta og maayong bag-ong kagabion sa tanan nato nga mga suki nga tigpaminawan og nagasunod ka nato dinhi sa ato ang Facebook Live sa atong mga kahigalahan ingon man sa YouTube no. Salamat kay ni Ma'am ah, Ma'am Ana Anali ba to? Nakalimot man ko ay duhay lungsod no nga sa kanunay nagasunod sa ato ang mensahe diha sa ato ang YouTube channel. Actually mga higala no, kita wala man gid puta nagapangandoy nga kana pa sa napanghuna-huna sa uban bitaw nga moyud na sila og palihog mag-subscribe sa ato ang YouTube channel nya magpakuan pa kay para sa kung sabi tawag ana kanang monetize man siguro na kay para makasapi kita gyud mag-ison wala ta ana ang ato ra gyud nga makawali ra ta sa pulong sa Ginoo. Og salamat kayo sa ato ang di ko mosay pang isuon murag naa sa mga 740 plus ang ato ang subscriber o kining mga na nag-subscribe sa ato ang YouTube channel kabalo kita nga Ginoo gyud naghikap ani. Ginoo gyud maoy nagabuot nga mag-subscribe ni sila dinhi sa atong YouTube channel. So salamat kay Ginoo ug wala gitay laing tinguha ana para lang gyud mga igsuon nga atong ikapadungog ang pulong sa Dios ngadto sa mga tao para kanako mahigala. Walay bali nako kung ang tao mutuo og dili. So salamat pud sa mga na nagkomento og kanang mga negatibo ba. So ginganlan ta og sulpot no. Kabalo man ta kinsa man gimo sultig mga ingonana nga gitawag man tag mga sulpot og nila pa. Pero ato lang pasalamatan mga higala nga kita gitawag ta nila og mga kini gitawag mga Christian sulpot. Pero kita mo'y nagsultis tinuod, no? So, dalaygon ang Dios gihapon ana kay kita manghigala nga gitawag nilag mga sulpot nagkinabuhi magitag unsay batakang lagda sa Dios nga naa sa balaang kasulatan. Sila moangkon na sila nga sila kunoy nag-compile sa Bible o pamatuod pag yun nga sila tag-iyas Biblia, pero mga igsuon dili nga sila mudasig sa ilang mga tao nga magbasa Biblia kay kung basahon mo ni Biblia nga ilang giangkon-angkon maigo man sila ani matunok man sila ani. Muna nga nagapasalamat gihapon ta atong mga komento sa ato og mga negatibo nga mga pulong kay abi ninyo mga higala og di gid na mahitabo dili pud mga isuon nga wala po'y hukman ang Ginoo sa iyang kining balaang hukmanan. So katong mga tawo nga nagpasipala gisulti naman na sa Ginoo nga ang mga nagpasipala sa iyahang pulong makatagamtam sa usa ka makalilisang silot didto sa nagdilaab nga kalayo sa impierno. Di po kumutuo mga higala oy nga kita nga nagkinabuhig unsay gisulti sa Dios bisag ingnan ta nilag sulpot. Pero kung ikaw nagkinabuhi nga subay sa kabubuton sa Dios, di po kumutuo mga isuon nga kanang naang maimpierno ta. Sila hinon nga nag-angkon-angkon nga ang Biblia sila kunoy tag-iya, sila naghimo, sila moy nay authorities pagtudlo sa Biblia. Sila hinon mga igsoon possible nga maimpierno kay ngano man giangkon nila ang Biblia nga sila gabuhat. Pero wa man nila gisunod og unsay gisulti sa Biblia. Daghan kay gisupak nga di moingon na sila nga ayaw mo basa-basa ni Biblia kay makabuang. Pero wa man gyud ang Biblia nagsulti nga basaha ko ninyo kay mabuang gyud mo mubasa mo nako. Wa man gyud ana. Ang gingon mga igsoon sa balaang kasulatan, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamda gikan sa Dios o kini may kapuslanan sa pagtudlo, sa pagbadlong, sa pagsaway o sa pagmatuto aron ang katawhan sa Dios sa hingpit masinangkapan alang sa mga maayong buhat. Sa ato pa mag-isuon, ang kasulatan gikinahanglan ni siyang basahon sa tao para nga ang tao mahimong makahibaw og unsay angay haton nga magkapalipay sa Dios ug makahibalo ug unsay mga butang angay likayan kay ang Dios ni ana mga butanga mayugot. Pero kung sila maigsuon ila pagyud na nga
ikuan mga igsuon nga si Kristo palahubog. Na, kung imo lang taon ang Bible mo igsuon, nagsulti mo pud Ginoo ng Biblia, mo ni nakapait kayo mo sila nga kato si Kristo gani naghimo man gani to og pila to? 7 ba to? Siyam ba to katong sa kasal sa Kana ba? Muna nga ilang itudlo mo igsuon nga si Kristo kuno palahubog, pero imong tanawon ang unang Korinto may igsuon, nagsulti pud diri ang pulong sa Dios nga ang palahubog di makasulod sa gingharian sa Dios. Muna nga di ko mutuo igsuon nga sakto na sila atong tanawon ra gud ning unang Korinto kapitulo 6 manghigala, klaro gini o kini bang mga batasana manghigala naara ba gini nila ni kusog kay mo ingon nga sulpot kuno ta, no? Matud pa diri sa mabasa wala ba kamo mahibalo nga ang mga dili matarong dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Dili kuno matarong, dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Matud pa dito padayon ni walay mga tigbuhat og daotang pakighilawas, ni mga tigsimba og Dios-Dios, ni mga mananapaw, ni mga bayot, ni mga tigpahimulo sa ilang kaugalingon uban sa mga lalaki, ni mga kawatan, ni mga maibugon, ni mga palahubog, tawa, wala palahubog, ni mga bugal-bugalon, mga bugal-bugalon man sila, ni mga mangingilkil, nga magkapanunod sa gingharian sa Dios. Klaro kay na mga isuon nga daghang mga butang nga gisulti dinhi nga dili makapahamuot sa Ginoo ug mao na ilahang ginahimo, no? Nya kana sila magigsoon panghambog. So salamat po kay bitaw, no? Ako nagpasalamat po kog dako magigsoon nga sa atong mga kapanahonan karon do na gid poy gi kuan ba kana bang si tawag ana giordin sa Dios ba nga para gid pod mga igsoon mo sagang aning mga tawo nga magasulti og dili maayo. So atong gi pasalamatan ang Dios nga nag-reach out siya tao ba. So dili man magkukakuan ani niya. Wow. Pero nakita nato ni sa Facebook o sa YouTube, no? Si Pastor Rian Puentes sa Cebu nga kuan mga igsoon gi pabarog yun is Ginoo para mo muatbang ining mga hambugiro kay may igsuon nga di bang mga hambugiro mga igsuon kayo nga mga nagngal-ngal lang mga igsuog panamastamas pulong sa Dios niya angkon-angkon nga ang Biblia sila kunoy nagbuhat o sila kunoy tag-iya kay sila nag-compile. So may gani nga wa sila gamitin ni Pastor Rian Puentes sa ikaduhang Timoteo 3:16 nga nagingon dito, ang tibuok kasulatan, no? Compile na oy. Sa panahon pa ng Pablo, ingon si Pablo nga ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamda gikan sa Dios ug may kapuslanan sa pagtudlo, sa pagbadlong, sa pagsaway, sa pagmatuto. Unsaon sa pagkinabuhing matarong aron ang katawhan sa Dios sa hingpit masinangkapan alang sa mga maayong buhat. O pag iunog tibuok kasulatan old anyo na-compile na maigsoon sa panahon pa ganina nilang ni Pedro ug ni Pablo. Bisan pa sa panahon ni Kristo maigsoon, si Kristo gid mismo nagsulti gid maigsoon si Kristo nga compiled ng kasulatan atong tanawon brigod be, no? Ngayon po sila gi-compile kuno nila pero atong tanawon maigsoon ang Biblia mas maay pud ni nga kanipod nga makakuanta kay ako pod mga isuon na gisugod-sugod pud ta og kuanta diri sa atong YouTube channel nga kuno mga sulpot sa sus luuya kay nimo sulpot ako kuno luoy kuno ko kayo kay sulpot ay no dili man nato natagaan pug dako nga bili ni ana kay ang akong prinsipyo magison mao gid ni mutumpang-tumpang ka tanang mutumpang-tumpang bitaw ka ng mga taong buang labaw pa kana niya ka buang, no? Kay Bible may isuon dili magidipod ni angay nato nga di magid po ning Biblia may ison angay nato ni nga kuanon supak-supakon ug naay magbinuang ani ay nagpailal na siyang kabuang di angay tumpangan. Okay, no, akong basahon may isuon din hita sa kuan kaning Juan kapitulo tanawon ra nato ni Juan kapitulo 8 di mo sipyat may isuon mo ni sulti dinhi. Si Kristo mo'y nagsulti, ana. Okay, so, matud pa niya dinhi.
Ingon pa ni Kristo, matod pa ni Ginoong Hesukristo sa Juan kapitulo 7 bersikulo 16. Si Jesus mitubag kanila og miingon, ang akong pagtulunan dili ako Oh. Matod pa niya, apan kaniya nga mipadala kanako. So ingon pa niya diri maigsuon sa iyang gisulti nga ni Ginoong Hesukristo nga si Ginoong Hesukristo nga ang akong pagtulunan dili ako apan kaniya nga mipadala kanako. So diri maigsuon sa bersikulo 15, mo ni gisulti sa 16. Sa bersikulo 15, ingon diri maigsuon ang mga Hudiyo ug ang mga Hudiyo natingala nga nagaingon giunsa niining tawhana pagkahibalo og mga sulat. Nga wala gayod magkakaton. So naanay mga sinulat kaniadto compiled na-compile na ba? Tungod kay ingon sila nga unsa ni tawhana nga kanang nakabalo og daghan nga mga sulat. Nga wa man tani gani ka eskwela. So nanay na yung mga sinulat sa una, nanay kasulatan. So mo na magsuon nga ato nakita nga ang Biblia na-compiled na. Ikaduha. Ngano mingon ta nga na-compiled na tungod niyo ang mga Hudiyo, yung sa nituhan na pagka ibalo og mga sulat. Nga wa man ikaunta ka eskwela sa lain pagkasulti. Niya pagid migisuon. Nga moingon ta nga compiled na ang Biblia sa wala pa na sila na purma kay mahilig man na sila gud mag-angkon-angkon. Angkon-angkon ra may mahimo ana nila. Nya dili na sila migsun maka-prove ana kay kung naa may authorize gid nga kining libros kalibutan nga angay natong kuyugan og tuuhan kini yung Biblia. So naman sila mga referensya sa manang mga encyclopedia. Pero atong tanawon migsun ang Biblia mas una pa ni Biblia ng encyclopedia, mga sinulat nila. Tanawa ra itong basahon. Arita sa Juan Kapitulo 5, unya, versikulo 38, hangtod ta diri sa versikulo 40. Ingon si Jesus Christ, ug kamo wala nagabaton sa iyang pulong, sunana ginang pulong sa unas Ginoo kanang Biblia. Ug kamo wala nagabaton sa iyang pulong nga nagapabilin diha kaninyo kay kinsa ang iyang gipadala kanila kamo wala nagatuo. Ingon din si Jesus Christ 39. Susiha ang mga kasulatan. So pag ingon na susiha ang mga kasulatan, si Kristo nag-declare nga naa na compiled migsuon nga Biblia sa iyang mga panahon. Susiha ang mga kasulatan. Pag ingon ganig mga kasulatan, mga scripture. So dili na pwedeng i-compile di mo kay compiled na ingon si Kristo. Susiha ang mga kasulatan kay diha kanila kamo nagahuna-huna nga kamo adunay kinabuhing dayon ug sila mao nga nagapanghimatuod mahitungod kanako. So ang scripture may suon compiled na siya ug ingon diri kana silang tanan ingon pa ni Kristo nagisgot kana mahitungod kanako. Mo na inyo sa 40 ug kamo dili mo ari kanako aron kamo unta makabaton og kinabuhi. So ang purpose mga isuon sa maayong balita mao nga ang tawo kahatagan og insaktong pagsabot kay aron dili maimpierno kanang buhi pa nahibalo na nga maluwas na gid siya. Mao na may isuon ang mga kamatuoran. Okay, so di kay nato ni tas-on. Now mga isuon na ako'y jutay may isuon nga butang before ta mo tapos. Now tinuod atong tanawon may isuon nga kini si Pedro ba, si Apostol Pedro. Mao ba gini ilahang paghimatod nga si Pedro may isuon nakaadto Roma. Muna nga naa sila gitawag karon dito may isuon og St. Peter Basilica dito may isuon sa Vatican City. Atong tanawon may isuon ug unsay gisulti sa Ginoo ngadto kang Pedro og sa mga apostoles, no? Dito ta mag-isuon sa Mateo kapitulo 10, mao ni deklarasyon ni Jesus Christ about sa iyang 12 ka mga apostoles.
no? Extreme nga mga Hudiyo mga igsoon. No, atong tanawon ha, Mateo 10:5 ug 6. Matud pa niya dinhi. Kining napulo og duha, si Jesus mipadala ug misugo kanila nga nagaingon ayaw pag-adto sa dalan sa mga Hentil ug ngadto sa bisan unsa nga syudad sa mga Samarianhon. Ayaw kamo pagsulod apan adto hinuon sa nawala nga mga karnero sa balay sa Israel. So giingnan sila ayaw mo adto sa dalan sa mga Hentil ni sa mga Samarianhon. Adto hinuon kamo ngadto sa nangawala nga mga karnero sa banay sa Israel. Sa ato pa maigsoon, dito ra gid sila sa Israel. No? Dito ra gid sila magawali mang isuon sa mga Hudiyo, sa mga kaliwat sa 12 tribes of Israel. Mao nay gihatag, gidesignate sila sa Dios nga kana nga lugar o kana nga mga tribo dapat ma-evangelize gyud nila. Unya unsa gisulti ni Jesus Christ maigsoon ngano moingon tangawa gid si Pedro kaadto maigsoon sa kining ni ang Roma kay balo man ta nga ang Roma maigsoon hintil magina. Atong basa maigsoon Mateo kapitulo 10 23 unsay giingon? Apan sa diha nga sila mulutos kaninyo ni ining syudara panglayas kamo ngadto sa lain kay sa pagkatinuod ako magaingon nganha kaninyo kamo dili pa makalukop sa mga syudad sa Israel hangtod ang anak sa tao mahiabot. O giingnan gid ni Ginoong Hesukristo mga ison iyang 12 ka mga apostolis, dili pa ninyo masangkad ug sangyaw ang mga syudad sa Israel, mubalik ng anak sa tao. Mubalik na siya. Karon ang pangutana maigsuon. Si Apostol Pedro nakawali ba gyud siya sa mga Hentil? Ang tubag mga igsoon, nakawali. Sa buhat kapitulo 10 mga igsoon, atong makita nga si Pedro mga igsoon, dito mga igsoon sa kabalay sa Hudiyo, usab, dito sa Joppa, nahitabo mga igsoon, nga gipakitaan siya og panan-awon. No? Muna makita na ito mga igsoon sa buhat kapitulo 10. Dihay usa ka tawo sa Cesarea nga gitawag og Cornelio, usa ka centurion sa panon nga Italianhon. Usa ka dibutado nga tawo ug usa ka mahadlokon sa Dios. So ako lang kuana, diretso-diretso na lang nato na. So kini mga igsuon sa Cesarea, no? Karon kini lugar ra maigsuon dapit na nis mga Hintil. Karon kini si Cornelio usa kini karumanhon nga sundalo. Pangulong maigsuon og kapitan ngadto maigsuon sa gitawag Romanhong sundalo. Daw diretso na ta maigsuon ining tungura. Sa nahitabo nga kini siya maigsuon nagampo sa ikatulo ang takna. Oy, kisem ang takna alas 3 kibali ni maigsuon didto sa dapit nga naa siya. Gipakitaan siya anghel sa Ginoo. Ato lang sa mari para madali ta ba. Pero basahan na ninyo bersikulo 1 tama na sa bersikulo 8. Now niining tungura pod mga igsoon samtang si Cornelio nagaampos Ginoo gipakitaan siya anghel. Ana pong tungura mga igsoon si Pedro de Migson anang higayon na pod kanang didto po day siya maigsuon sa kaning ni ang dito sa kuan kay gisugo magi sa Ginoo siya si Cornelio nga ipadtos Pedro. So ang nahitabo maigsuon nga si Pedro aning tungura pod didto siya sa balay sa atop sa ginganlan maigsuon kay naa siya dito sa balay mga igsuon ni Simon nga magtitid na og panit nga nagapuyo abay sa dagat didto sa Joppa. So ang nitabo ning tungura si Pedro misaka sa atop. Pagsaka niya dito sa atop nagampo siya dito o sa diretso pagsulti ingon dito nga siya napunawan og sa iyang pagkapunawan sa iyang pagkasulti maigsuon kay nagpuasa man ni siya ug sa lain pagkasulti maigsuon sa atom murag gikuyapan ba nakalimot og kalibutan unya nakakita siya og usa ka panan-ahon may kalabutan maigsuon sa usa ka panapton daw ingon sa usa ka habol o panapton nga gikan sa langit gitunton ug iyang nakita sa sulod sa ibabaw didto ang tanan nga mga pagkaon mga hayop nga ginadili sa daang testamento nga dili kanon sa usa ka Hudiyo nakita niya dito ug ingnan man siya maigsuon sa tingog nga nadungogi ka sa langit nga o Pedro tindog pag-ihaw og kumaon ingon si Pedro Ginoo sukad masukad wala pa ako makakaon og usa ka butang nga dili binalaan o mahugaw. Abi niyo gitubag sa Ginoo.
ayaw pagganganli og dili binalaan ang mga butang nga nahinluan na sa Dios. Kini matud pa sa istorya miigsuon, kini gibalik sa makatulo ka higayon ug dayon kadtong maong butang nga iyang nakita gibitad, gibira padulong sa langit pagbalik. Unya na tungura samtang na si Pedro na malandong, miabot maigsuon ang mga sulugoon ni Cornelio aron sa kuan maigsuon aron sa kuha kang Pedro kay si Cornelio maigsuon gustong maminaw sa mensahe ni Pedro. So sa diretso nga pagkasulti ining tungura si Pedro maigsuon kung wa ni siya pakitae sa maong pananawon si Pedro gid maigsuon dili gid mo kuyog. Tungod kay si Pedro maigsuon grabe ka panatiko nga Hudiyo. So kung wa lang to siya pakita do asa to mo adto dito maigsuon ni Cornelio. So mo nga kung basahon nimo ning tibok nga context ako lang ning gisamari para madali ta. Sa diretso nga pagkasulti mo iso nakita gyud sa Dios nga si Pedro dili maayo nga gamiton sa Ginoo ngadto sa mga hintil. So wala sa kasing-kasing gyud ni Pedro maigsoon nga magmensahe siya ngadto sa mga Hudiyo, sa mga hintil. Ang iyang gyud naa gyud siya sa mga Hudiyo. Mao nga nganong makayon ka nga nganong magyud nga si Pedro gusto man gyud nga dito ra gyud siya sa mga Hudiyo. Mga igsoon tungod kay naa sa panghuna-huna o kasing-kasing ni Pedro ang gisulti sa Ginoo sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 23 nga dili pa ninyo masangkad ang mga siyudad sa Israel mubalik na ang anak sa tao. Mo na gisulti Mateo 10:23 tungod niya na maigsuon si Pablo maigsuon nga kaniadto gitawag og Saulo nga manlulutos gitawag sa Ginoo maigsuon didto maigsuon sa gitog ang dalang matulid padulong sa Jericho aron maigsuon sa pagpanglutos pero ang gibuhat sa Dios maigsuon gibutaan si Saulo ug dayon miingon siya pagsulti kinsa ka ba Ginoo ug miingon siya ako si Jesus nga imong ginalutos apan tindog kay sultihan ko ikaw kung unsay angay nga buhaton nimo sa diretso nga pagkasulti maigsuon atong makita nga diha magisuon sa Galacia dito ta sa Galacia aron masabtan nato ni nga si Pedro wa gyud na makaabot si Pedro maigsuon didto sa Roma tungod kay si Pedro maigsuon namatay lang si Pedro naabtan sa kamatayon wala niya mahuman pagwali ang tibuok mga siyudad sa Israel miabot na niya ang kamatayon ug nasakto gyud maigsuon ang gisulti sa Ginoo nga dili pa ninyo mahuman masangkad ang pagwali ang mga siyudad sa Israel moabalik na gyud ang anak sa tao. O tinuod na kay wa magid na mahuman lagsangyaw hangtod karon maigsuon mga tao dito di magid mutuo nga si Kristo mao ang Mesiyas. Atong basahon maigsuon Galacia kapitulo 2. Galacia kapitulo 2 sugod tag bersikulo 7 hatod tas bersikulo 10. Matud pa niya dre apan sa lain nga bahin sa diha nga sila nakakita nga ang maayong balita sa mga Hudyo gikatugyan hindi isa sa bersikulo 7 apan sa lain nga bahin sa diha nga sila nakakita nga ang maayong balita sa mga dili Hudyo gikatugyan nga ri kanako maingon nga ang maayong balita sa mga Hudyo gikatugyan ngadto kang Pedro. Bersikulo 8. Kay siyang malampuson nga nagabuhat diha ni Pedro alang sa pagkaapostolis ngadto sa mga Hudyo. Sa ingon gamhanan dinhi kanako alang sa mga hintil. Bersikulo 9. Og sa diha nga si Jacobo, si Sipas ug si Juan kinsa daw mga haligi nakamatikod sa grasya nga gihatag nga ri kanako sila mihatag kanako og ni Barnabas sa tuo nga kamot sa pagkigda itay aron nga kami muadto ngadto sa mga hintil ug sila ngadto sa mga Hudyo. So atong nakita diri maigsuon nga nining tungura nagkasinabot si Pablo ug si Barnabas mopadulong ngadto sa mga hintil ug si Pedro uban sa 12 ka apostoles mo-focus sila sa pagwalis may balita sa mga Hudyo lang. Busa mga igsuon atong nakita nga si Pedro wala gid siya makaabot mga igsuon didto sa
Wa gid siya maigsoon makaabot sa Roma, ang nakaabot sa Roma maigsoon si Pablo ra gyud. Oh, si Pablo ra mao ay nakaabot sa Roma. Pero maigsoon si Pedro, wa gid siya makaadto maigsoon, wa siya makatunom didto sa Roma tungod kay iya maigsoon nga gituman ang gisulti sa Ginoo ngadto kaniya nga siya maigsoon dili niya mahurot og sangyaw, di pa niya masangkad ang tibuok ang mga siyudad sa Israel, mubalik na ang anak sa tao. Okay? Buhat 13, dito ta sa Buhat 13. Unsay giingon sa kasulatan, Buhat kapitulo 13, unya bersikulo 46 hangtod tas 49. Matod pa niya dinhi. 46. Ingon dinhi migsuon atong mabasa. Unya si Pablo ug Barnabas misamot kaisog og miingon, kini kinahanglan nga ang pulong sa Dios una unta nga igasulti kaninyo apan sa nakita nga kamo misalikway niini gikan kaninyo ug nagahukom sa inyong mga kaugalingon nga dili takos sa kinabuhing walay katapusan, tan-awa kami muadto sa mga hintil. So kay ang nitabuan ni magison si Pablo ug si Barnabas, nagwali siya ngadto sa mga Hudyo. Kay ini panahon na wa pa man sila mo lakaw dayon ug muadto sa mga dapit sa mga hintil. Naa pa sila sa mga Hudyo. So nitabo ang mga Hudyo migsuon, perti gyud migsuon, di gyud mo tuon na wa gyud sila tuhi. Mo nang mingon siya kay kamo, wa man gyud mo mutuon, salikwan gyud mo na muadto gyud mi ngadto sa mga hintil. Aritas 47. Kaysa ingon ang Ginoo misugo kanamo nga nagaingon, ako nagabutang kanimo aron mahimong usa ka kahayag sa mga hintil, aron ikaw mahimo gayod nga alang sa kaluwasan ngadto sa kinatumyan sa yuta. Mo na maigsuon nga ang ministry, ang may balita niabot maigsuon nganhi gani sa Pilipinas, bisan dinhi sa Purok 14, maigsuon sa San Vicente, Butuan City, tungod kay kini gikatakda ng daan nga pinagi sa ministeryo ni Apostol Pablo ang mensahe mahitungod sa kasiguruhan sa kaluwasan miabot dinhi sa Butuan City, no? Bersikulo 48, og sa diha nga ang mga hintil nakadungog niini sila nagamaya og gihimaya ang pulong sa Ginoo ug ingon sa kadaghanan sa gikatakda ngadto sa kinabuhing dayon mituo ug ang pulong sa Ginoo namantala lokop sa tibuok dapit. O mo na magisuon diha. Mo bitaw na nga dunay gitawag mga isuon karon denomination nga gitawag pod mga isuon og Grace Gospel Church. Kaning Grace Gospel Church magsuon, ang ila gyud nga giila ini nga apostolis nila sa mga hintil si Apostol Pablo tinuod na. Pero wa po na nagpasabot maigsuon nga ato na pod nga ipadaplin ang 12 apostol kay kini magyud maigsuon series na kakunik magina silang tanan. Ang ilang ministry sa mga Hudiyo, ang ministry pod ni Apostol Pablo sa mga hintil. Pero dili pod pwede maigsuon nga focus lang ta kay Pablo. Kay kung ato ra ta mo focus ni Pablo, hindi na ta mobasa pod sa Mateo, anya ingon man kasulatan, nga tibuok kasulatan gisulat uban sa lamda gikan sa Dios. Mo na nga basahon na to ang tibuok kasulatan gikan sa Genesis paingon sa pinadayag, no? Kay mao man gisulti sa Bible. Now karon dito kumutapos, diri kumutapos. Tinuod ba lang istorya maigsuon nga sila'y naka-compile kaning gitawag mga isuon karon nga pinakadako nga grupo, no? Pinakadako nga grupo diri nga matud pa nila sila kuno ang original. Sa tinuod maigsuon angkon lagi na. Kung tinuod man sila original ug sila nag-compile sa Bible, ngano man ang ilang mga membro di man nila pabasahog Biblia. Kay adukadukon man nga imo basa kay mubasa gani mo mga makabuang ra man ang Biblia. Dili maigsuon, di na tinuod ilang claim. Sa wala pa sila motungha ug wala pa mapurma na ilang mga pagtulunan maigsuon naanay Bibliang na-compile. Kay ingon ang kasulatan si Jesus Christ giingnan gini ang mga Hudiyo. Basahan ninyo ang kasulatan kay kamo nagatuo nga pinaagi niini kamo makabaton ug kinabuhing walay katapos. Si Kristo nagsulti nga naanay na-compile kanang basahan ninyo ang tibuok kasulatan. Si Pablo po nagsulti po ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamda gikan sa Dios. Nya giingnan po di Apostol Pablo maigsuon ang si Timoteo. Ako nahibaw nga ikaw gikan pa sa imong apuhan, nasayod ka na unsa ang gisulti sa mga kasulatan. Mao na nga maigsoon nga compiled ng Bible oy.
So salamat kayo sa Ginoo. Balikon ako mga igsoon, ang tinuod mga igsoon nga eklesiya sa Ginoo. Eklesiya, kaya kanang eklesiya may isong katawhan nga naluwas, nakasigurado sa kaluwasan. Ikaw ug ako nga nakadawat kang Kristo, nga nakasigurado nga kung moabot man nato ang kamatayon, di na ta maimpierno. Ikaw ug ako nga nakadawat ni Kristo ug nakapanigurado sa kinabuhing walay katapusan nga mobalik si Kristo kakuyog gid niya sa langit. Kita maong gitawag og eklesiya, no? Dili ta mga igsuon kanang church manggod mga igsuon ang buti pasabot sa church tigumanan. Pero mga igsoon sa may nagtigom dito ang eklesiya. Kinsa may eklesiya, mga tao nga nakabaton sa pagtulon ni Kristo. Salamat kayo sa Ginoo ug dinhel na taman manghigala kini na sab ang inyong sulugon ug alagad sa Ginoo Pastor Elisa Ramis magapanamilit. Daghang salamat ug mayong gabi kanatong tanan.